Maayong adlaw mga bata! Kamusta na mo diha? Ako ang inyong maestra, si Ma'am Rachel. Andam na ba ka mga makakaton karon nga adlaw? Karon nga adlaw, katon na pud kita og usa ka letra. Kini nga letra mao ang letra nga M. Unsa gani? Letra nga M. Kini ang dako nga letra nga M. Ang tunog M. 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 Kini naman ang gamay nga letra nga M. Ang tunog gamay nga M. M. Naay mga butang nga nagsugod sa letra nga M ug nagtunog na ako'y ipakita ang mga hulagway ug ilhanin niyo kini kung unsa ni nga mga butang. Unsa ni? Manok. Unsa ni? Mangga. Unsa ni? Munggos. Ug unsa ni? Mama. Kay nakahibaw na mo kung unsa ang mga tunog sa dako ug gamay nga letra nga M. Unsa gani ang tunog sa dako nga letra nga M? Very good. Unsa gani ang tunog sa gamay nga letra nga M? Very good. Karon, mukato na pud kita unsaon pagsuwat sa dako nga letra nga M ug ang gamay nga letra nga M. Ing-ani ang pagsuwat sa dako nga letra nga M. Usa, duha, tulo, upat. Usap. Usa, duha, tulo, upat. Ug ing-ani ang pagsuwat sa gamay nga letra nga M. Usa, duha, tulo. Usap. Usa, duha, tulo. Karon mukaton na pud kita ug usa na pud ka numero. Kini nga numero mao ang numero nga 5. Unsa gani? Numero nga 5. 5, 5, 5. Na ako'y ipakita ninyo ang mga hulagway. Inyuhang ihapon kung pila ka buok ang mga butang nga gipakita. Pila ka buok ang mansanas? Usa, duha, tulo, upat, 5. 5 ka mansanas. Pila ka buok ang saging? Usa, duha, tulo, upat, 5. 5 ka saging. Pila ka buok ang pakwan? Usa, duha, tulo, upat, 5. 5 kapakwan.
Karon mukato na pud kita unsaon pagsuwat sa numero nga 5. Ing-ani ang pagsuwat sa numero nga 5. Usa, duha, tulo, usab, usa, duha, tulo. Good job mga bata! Inyong nakatunan ang letra nga M nga dako ug M nga gamay. Ug inyo pong nakatunan unsaon pagsuwat sa letra nga M. Ug nikaton pud kita ug usa na pud ka numero. Kini nga numero mao ang numero nga 5. Kita ay kita sa sunod. Salamat sa pagtuon. Amping mga bata.